Nakakustodiya na karon sa General Santos City Police Office Station 8 sila Police Master Sergeant Renante Medina ug si Police Master Sergeant Christopher Araraw. Human madakpan kay nanulis og negosyante. Ang biktima giila sa mga pulis nga si Jackie Paildin, 37 anyos, ni residente sa Purok Undok, Gawan, Barangay San Jose, Jensan. Subay sa report sa kapulisan sa Jensan, gisulod sa mga sospitsadong pulis ang balay sa biktima pasado alas 9 sa miaging gabi ug nanglimas og cash nga 165,000 pesos og cellphone. Human nanulis, nanibat ang sospek kauban ang duha ka mga sibilyan nga taga Davao City. Sakay sa usa ka SUV van. Apan, pag-abot sa barangay Katangawan, naharang ang mga sospek sa checkpoint ug nadakpan. Giila ang duha ka mga sibilyan nga sospek nga sila si Edwin Salvador ug si Winston J. Ongko nga taga Bunawan, Davao City. Na-recover sa mga pulis ang natangag sa mga sospek ug nasignitan pa kini og usa ka M16 rifle, duha ka .45 nga pistola ug duha ka 9mm pistols. Nagpagawas dayon og kamanduan si Police Regional Office 11 Director Police Brigadier General Benjamin Silio Jr. nga ipang-relieve sila Medina ug Araraw. Apil na ang ilang mga director, supervisor ug commanders. Kasuhan sab ang duha ka mga pulis ug administratibo og grave misconduct. Gipasabot sa Pro 11 nga dili nila konsentihon ang daotang hinimuan sa usa ka pulis. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe.